may hapon ninyo. May hapon guys. Natang dali sa pinungahan. Ang kaning 1.153 million ko na kailan. Ano na mahal pa mo balay sa TV. Di ba yun magamit? Ha? Hello, hi, kumusta? Taga-asa man mo, taga-diri mo, taga-pinungahan. Ay, hello, may hapon ninyo. O niya, ingon pa sila nga, stand by the mayor ko no. Ang ikot taoy kay tapoy kay ni sitag stand sa mayor dire ug ambot og daghan bag ni stand niya or gamay ra yara sa ng mga follower ug mga trolls no ang atuwa man gud ani kwarta ni katawhan di ni nato usik-usikan asa ang completion date is August 20, 2025 unsa naman nun October na. Yeah, according sa iyang interview nga 75% pa kuno nga nahuman. Pero August 20 pa oh. Kunya, ang kaning Dina RBS Construction Supply, ang contractor, di man gyud ni siya mao ang gahimo ani gigamit ra ang iyahang lisensya. No? Ang nagtukod ani usa ka konsehal, ka amigo sa mayor. Ang balita na ko ani ilisa na ni mga mahalon nga bowl kay para inon yun nga 1 million kuno. Ha? Sarap. Mayo man ang idea nga naay kasiya sila public toilet pero ayo sa palapyo mahal report ka na staw di na ko ako sa mahal report ka staw no okay babalik ko pagkakit hindi ko matakot guys thank you